sa gitna ng pagyanig ng lupa, sa unos at dilubyong dumarating sa ating bayan, tayo ay manalangin. Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo. Bigyan mo po ng lakas ang mga nawalan ng tahanan, ng pag-asa ang mga nawalan ng mahal sa buhay, at ng tapang ang mga patuloy na naglilingkod para sa iba. Naway maging matatag kami bilang isang bansa na kahit anong lindol o bagyo ay hindi makapagbabagsak sa aming pananampalataya. But we also pray for our leaders and every Filipino that we may be freed from the greater disaster, the corruption that weakens our nation from within. Cleanse our hearts, O Lord, that the truth and compassion may rise above greed and deception. Let every trial remind us to stand together to rebuild not only our cities but our character as a people. Mula sa Bantay Radio, isang panalangin ng pag-asa, ng pagkakaisa at ng muling pagbangon ng sambayanang Pilipino. Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng tapang ng mga taong patuloy na lumalaban. Sa bawat sandali ng kahirapan, may tinig na nananatiling tapat at mga pusong tumutugon sa panawagan ng sambayanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Oras sa Bantay Radio, on top alas 7. From the heart of Cebu to the rest of the Visayas, Mindanao, and the world, bringing you credible news, public service, and stories that inspire. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao, at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio Online Streaming. Usa ka oras nga balita, serbisyo ug paglaom. Bantay Balita ngayon. Bantay Balita ngayon. Mga higala, kumusta? Maayong buntag. Welcome sa lain na sab nga hugna sa to ang mga balita. Dini sa to ang tulumanon Bantay Balita ngayon. Nang hinaut kita nga ang tanan nga nagtanaw nining ato ang tulumanon, anawon ta sa kahimsog sa panglawas. Nining adlaw nga Huwebes, pitsa 11 buwan sa Hunyo tuig 2026. Sa gihapon, ramsa lang gihapon mga igsoon, makiguban kaninyo, maghatod diha kaninyo sa mga labing uheng balita dinhi sa ato. Mga balita sa kauluhan, balita sa gawas sa nasod, sa sports, balita sa showbiz o sa kahimtang sa panahon. Mga balitang dalit ka na to sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Natigama sa nabantog na kayo nga Lacto Puffy. Dalit usab ka na to sa ASI Laboratories Incorporated. Natigama sa nabantog na kayo nga Inzumo. Hangtod ta sa alas 8 ang takna sa Kabuntagon. Atong Sibya, mabati usab ninyo pinagi sa to ang partner station karong buntaga mga igsoon. Mabati ta pinagis 95.3,
One Heart Radio. Makita sabta tibuok kalibutan ug mabati pinagi sa internet. Live ang ato ang broadcast karong buntaga mga higala. Pinagi sa Bantay Radio Cebu page, Facebook page. Karon sa headlines sa atong mga balita. Bantay Balita ngayon. Headlines. Headlines sa atong mga balita nining adlawng Huwebes. Dinhi sa ato dunay customer service agent nga giingong nanumbag og tanod. Ipapriso na. Bana nga nag-amok og naghulga gipadakop og unay sa asawa. Sa ato ang provincial news, Kapitulyo mo pahigayon og festival sa buwan sa Agosto. Apan dili na susama sa Pasigarbo kaniadto. Uluhan sa ato ang regional news, Cagayan de Oro City Mayor Clarix Uy miatake kang Mayor Basti tungod sa isyos basura. Giawhag nga mo resign kung gikapoy na. Sa ato ang national news, kampo ni Rene Baturbonia nangayo og lookout order batok kang Tab Baldwin. Sa gawa sa nasod, President Donald Trump balik sa iyang pag-atake sa Iran. Alang sa ato ang agricultural news, mag-uuma sa South Cotabato nagmugna og Wagyu Braham crossbreed nga baka. Samtang sa ato ang special news, kahit talagsaong buwak na diskubrihan sa Surigao del Sur. Sa showbiz, Dennis Padilla nasubo sa petisyon ni Claudia na usbon ang ihang apelyido. Sa sports news, UAAP, posibleng silutan si Coach Badwin. Mao kadto ato ang mga headline. Bantay Balita ngayon. Headline. Detalye sa ato ang mga balita sa atong pagbalik. Bring health into your home. Ang Lacto-Puffy adunay Lactobacillus probiotics. Umas na ilhan nga good bacteria mo neutralize sa mga bakterya sa lawas. Mutabang madaling mahilis ang kinaon ug maangko ng saktong nutrisyon. Taming sa lawas batok sa mga virus o bakterya. Abti kanunay ang imong hunahuna. Malipayon ug kalmado ka kanunay. Mag Lacto-Puffy matag adlaw. 100% natural, tinubdan sa kahimsog sa lawas. Aprobado sa FDA. Bring health into your home. Tulungan ang iyong katawan na makaiwas sa high cholesterol, high blood, diabetes, heart problems. Ugaling uminom ng Lacto-Puffy Health Supplement araw-araw. Ang probiotics drink na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lacto-Puffy Health Drink. Mabibili na po sa inyong mga suking butika. Bring health into your home. Lacto-Puffy Health Alert. Likayi ang cancer. Ang lactobacilli adunay anti-cancer activity nga mohulong sa pagtubo sa mga cancer-promoting bacteria. Napamatud-an nga ang Lacto-Puffy Health Drink adunay live lactobacilli strains. Ang pag-inom og Lacto-Puffy Health Drink matag adlaw moprotektar kanimo sa mga cancer activity nga mahimong nagtubo sa kalawasan. Inom og Lacto-Puffy and bring health into your home. Bring health into your home. Atong oras alas 7:08 ug karon sa detalles atong mga balita. Bantay Balita ngayon. Local news. Dinhi sa ato, customer service agent nga giingong nanumbag og tanod gipapriso na. Napriso ang usa ka customer service agent human giingong nanumbag kini og tanod nga maresponde og kagubot tungod sa usa ka club sa Salinas Drive, Barangay Lahog ning Dakbayan sa Sugbo. Ang suspitsado gila nga si alias Ruel, 28 anyos, dunay usa ka live-in partner og mulupyo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu.
Suma sa investigasyon gingong dunay concerned citizen nga mitaho sa barangay Lahog tungod kay nagkagubot ang mga hubog hinungdan nga daling miresponde ang mga tanod aron kini mauwang. Apan matud pa nga kalit lang nanumbag ang suspek sa usa sa mga tanod nga niresponde, di naigo kini sa ngawa nga bahin sa ihang naong hinungdan nga gidakop kini og gidala ngadto sa Mabulo Police Station. Sa pakisusi sa suspek, miingon kini nga dili niya intensyon nga sumbagon ang tanod, pantungod kay na niali kini ngadto sa tawo nga but unta niyang sumbagon, mao na hinuon kini ang naigo. Misaysay ang dinakpan nga upat ka buok sila nga niadto sa club apan giingong nagkalalisay sila sa mga bouncer tungod kay matud pa gipasingitan sila niini. Yangkon kini nga hubog sila niadtong higayuna o giingong nilaban ra unta siya sa iyang kuyog nga igagaw nga gisumbag sa laing batanon. Apan dihang tabangan na unta niya ang iyang igagaw kalit iabot og niali ang tanod hinungdan nga naigo kini sa iyang kinumo. Desidido mo pasaka og kaso ang maong biktima din kasong direct assault pinasikad sa Article 148 sa Revised Penal Code of physical injury ang giatubang sa suspect. Bantay Balita. Alas City G sa Kabuntagon. PWD nga inahan nakapkapan og pakiti sa gituhang ginaling drugas ihang bra. Nasikop ang usa ka person with disability kon PWD nga inahan human nakuhaan kini og usa ka pakiti nga illegal nga drugas atol sa pagbisita sa ihang anak nga naa karon sa Operation Second Chance usa ka juvenile rehabilitation sa Dakbayan sa Sugbo. Ang gisikop gila nga si alias Jackie tindera og ice lumad nga taga Asturias og kasamtangang nagpuyo sa barangay Ermita Dakbayan sa Sugbo. Sigun pa sa pamahayag ni alias Jackie, wa pagyud siya hingpit nga nahuwasan sa kahubog nga nagagikan sa ilahang balay ug wa na niya nabantayan nga adunay nahabilin nga pakiti sa illegal nga drugas nga ihang gisuksok sa ihang bra diin nakapkapan kini atol sa pag-inspeksyon sa maong pasilidad. Giangkon sa suspitsado nga magamitan kini og drugas pangkonsumo ug pampaabtik ilabi na nga kapoy gikan sa trabaho. Dugang pa niya unom na katuig siya nga gamitan og napriso na kini og usa ka tuig niadtong tuig 2004 sa sama gihapon nga kaso. Bantay Balita. Alas City 11, mayong pagpaminaw, may pagtanaw. Daniel Noel from Asturias, Cebu. Bana nga nag-amok og nang hulga gipadakop og unay sa iyang asawa. Wailaing nabuhat ang 54 anyos nga asawa kundi ipapriso ang iyang 62 anyos nga bana. Human nag-amok og nang hulga kini nga patyon ang iyang kaugalingong pamilya. Ingon man ilang mga silingan og ugangan. Nahitabo ang maong insidente sa May Ugan, Barangay Lutak, Dakbayan, Sanaga. Si alias Ignacio ang nabalhog na karon sa Naga Police Station tungod sa kasong alarms and scandals. Base sa investigasyon, gikataho nga hubog si Ignacio niadtong higayuna kinsa nag-amok sa ilahang lugar nga nakahatag og disturbo sa publiko. Gingong nagpatukar kini og kusog kayo nga sounds gikan sa iyang sakyanan nga nakahatag og kahasol di taro nga pagkatulog sa ilang mga silingan. Dihang nireklamo ang mga silingan og gihangyo si Ignacio nga pahunungon nasuko kini og mibuhi og mga pung na mga dili maayo nga maoy nakahadlok sa mga biktima. Bahad usab kini nga ihang pamatyon ang kadtong mga namadlong sa ihang kusog kay nga sound system. Matud pa nga wa gyud na kontento ang suspek ug mikuha gyud kini og kutsilyo ug gunting ug nang hulga kini sa ihang anak ug uban pang mga tao. Nasayran nga nagsugod ang insidente mga alas 10 sa gabi ug nilanat pa kini hangtod sa sunod adlaw. Giingong sa pag-abot sa mga responding kapulisan, nagsigig hapon og syagit ug panghulga ang suspek hinungdan nga gidakop na lang kini. Bantay Balita.
Alas City 13, arita sa to ang mga provincial news. Kapitolyo mo pahigayon og festival sa buwan sa Agosto. Apan dili na susama kaniadto sa Pasigarbo sa Sugbo. Mao kini ang pamahayag ni Governor Pamela Pam Bariccuatro kalabot sa plano sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga mopahigayon og panag-abot sa mga festival sa probinsya Sugbo nga sumama sa Pasigarbo sa Sugbo sa miaging administrasyon. Apan giklaro ni Bariccuatro nga lahi kini sa Pasigarbo kaniadto, lumikan kay dili mo gasto ang Kapitolyo og mukabat 300 milyones ka pesos alang sa mong kalihukan og inay katanang lungsod o local government unit ang pasalmuto niini kadto lamang mga posibleng kampiyon sa mga nagkadaiyang festival sa probinsya sa Sugbo o bakaha ipaagi og representante kada distrito. Sa kasamtangan di pa hinuon pinal ang tanan sanglit padayon pa silang nakigtagbo sa mga creative team aron ipanlisar ang tanang pagpahigayon ini. Ang maong kalihukan magsilbi unyang usa sa mga highlight sa founding anniversary sa Kapitolyo sud sa buwan sa Agosto. Laing katuyuan sa pagpahigayon ini mao ang matud pa sa gobernador mao ang paghashas daan sa mga contingent nga mo representar sa probinsya sa Sugbo sa Sinulog 2027. Bantay Balita. Alas City 15, arita sa to ang mga balita sa rehiyon. Resign if you are tired. Kini ang pamahayag ni Cagayan de Oro City Mayor Clarix Uy. Kinsa miatake ngadto kang Mayor Basti Duterte tungod sa isyu sa basura. Gisaway ni Cagayan de Oro Mayor Clarix Uy si Mayor Basti Duterte umingon nga dili masulbad ang usa ka problema pinaagi sa paghimo og laing problema. Matud sa mayor nga kung di na makaya ang responsibilidad sa pagduma sa dakbayan, mas maayong mubiya na sa pwesto aron adunay lain nga makapadayon sa pagserbisyo ngadto sa katawhan. Bantay Balita. Probinsya Sarangani gipaubos sa state of calamity. Gipaubos na sa state of calamity ang probinsya sa Sarangani kagahapong adlaw nunod sa nahitabong magnitude 7.8 nga linog sa Maasim, Sarangani niadtong Lunes. Tungod niini gilaumang mas mapadali na ang paghatag og tabang ngadto sa mga apektadong mga residente ug ang dinalian nga rehabilitasyon sa gibiling danyo sa maong linog. Alas City 16, tulo ka dagkong telco companies nagkahiusa alang sa paghatag og signal didto sa Mindanao. Nagkahiusa ang Globe, PLDT ug Smart sa paghatag og dinaliang koneksyon sa Mindanao human kini gigo sa magnitude 7.8 nga linog niadtong Lunes. Ang Globe kauban ang Starlink nag-activate og labing unang satellite to mobile nga connection didto sa South Cotabato, Sarangani ug Sultan Kudarat aron kini makahatag og signal sa mga dapit nga naputlan og koneksyon. Naghatag usab ang Smart og libreng Wi-Fi access og charging station sa General Santos City dungan sa pagpanghatag og suporta sa komunikasyon ngadto sa mga local command center. Ang maong inisyatiba subay kini sa panawagan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mapadali ang komunikasyon alang sa emergency response nunod sa nasinating kalamidad. Bantay Balita. Alas City 18. Shout out ni DJ Noy. Tanaw sa to ang programa. Pamilya sa mga nakala sa linog sa Mindanao makadawat og tag 50,000 nga ayuda. Gipahibalo ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ang matag pamilya nga mga nakala sa magnitude 7.8 nga linog sa Mindanao makadawat og tag 50,000 ka pesos nga isip pinansyal nga tabang
Suma sa datos, ang death toll miabot na ngadto sa 45 samtang 487 ang mga naangol ug 17 pa ang namising human sa maong katalagman. Dugang sa ayuda sa mga biktima mingon usab ang presidente nga 100 million ka pesos ang gipagawas gikan sa local government support fund alang sa pag-ayo sa nadaot nga General Santos City Hall sa General Santos City. Bantay Balita. Alas 7:19 mudawat tag report gikan sa toang kauban sa gawas. Diay upat ka mga barangay sa Manhuyod, Negros apektado paghihapon sa illegal nga drogas. Detalye sa maong report ipadangat pinagay sa toang kauban kabantay Alan Rosete. Kini ang Bantay Radio News Report. Yes, salamat Kabantay Ram. So ato nga balita karong butaga nagpabilin ang dako nga hagi sa lungsod sa Manuyod ang upat ka mga barangay nga ginikarang uncleared nga paghapon tungod sa mga nabiling poser nga gikinahanglan mo paubo sa Balay Silangan Reformation program. Kini nga mga barangay mao ang poblasyon Suba, Tupas o Bulisong. Gihanay na sa local government unit kung LGU ang pagtukod sa maong pasilidad alang sa pagbag-o sa maong mga individual apan posibleng sa sunod tuig pa kini hingpit nga mapatuman tungod sa kakulang sa pundo o oras. Sa laing nga bahindo na nay 15 ka mga barangay sa lungsod ang opisyal nga gideklara nga drug cleared human sa gihimong clearing operasyon. Gawas nini laing 8 ka mga barangay nga giila karon sa drug free o kasamtangang naglihok sa ilang mga dokumento aron magpabilin ang maong status o mahatagan sa PDEA o Certificate of Retention. Maura na ito nakakalap nga balita karong butaga Kabantay Ram sa lipato masabatan ang lactopapi mapatili sa inyong mga lugar. Kini ang inyong kabarangay niyo aksyon na nukad diri sa probinsya sa Negros Oriental, Alan Rosete. Bantay Balita. Daghang salamat Alan Rosete sa imong report. Naghatod sa tong oras alas 7:21. Maayong pagpaminaw, maayong pagtanaw, Jancel Ababon Zaragoza, ikan sa Balamban, Cebu. Morning usab, adto ni Kuya Wilson Ponce Golim from Barangay Kamputhaw, ni Jean Po. Ang report sa tuang kauban nga si Kabantay Alan Rosete ay nagkumplito sa tuang mga balita. Mga balitang lokal, regional o sa probinsya. Samtang GSIS nag-andam og 15.1 bilyones ka pesos nga tabang para sa apektados Mindanao. Kana og uban pang mga balitang nasyonal. Detalye sa to ang pagbalik human lamang nining pipila ka mga mahinungdanon. Bring health into your home. Lacto Puffy Health Alert. Sa mga mahiligon sa party, dili kalikayan ang makainom og alcoholic drink o maka-experience og hangover. Ang presence of alcohol sa dugo mo'y hinungdan sa paglabad sa ulo ug pagkalipong. Ang Lacto Puffy Health Supplement nga gi-analyze sa laboratory sa Norway adunay amino acids nga makapalagsik sa kalawasan ug maka-counteract sa epekto sa alcohol. Likayi ang sobrang pag-inom og alcoholic drinks. Inom og Lacto Puffy and bring health into your home. Bring health into your home. Bring health into your home. Ako si Buboy Fernandez, isip trainer ni Manny Pacquiao. Gikinahanglan nga perming lagsik ug abtik ang akong panglawas. Ang akong sekreto, Lacto Puffy. Dugay na lang akong nagainom niini. Sugad pa kaniadto. Kung gusto mo nga kanunay nga alerto o protektado, Lacto Puffy. Sekreto sa mga champion. Bring health into your home. Gabay sa maayong panglawas. Atun kaninyo sa Lacto Puffy, ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation.
Nasayod ka ba nga ang tao mahiligon mo kaon og prutas o utanon layo sa risgo sa chronic diseases? Ang utan og prutas o tinubdan sa potassium, fiber, folic acid o vitamins A, E ug C. Ang potassium makatabang sa pagmintenar sa imong blood pressure ug ang dietary fiber gikan sa utan makapaus-us sa blood cholesterol level ug sa risgo sa atake sa kasing-kasing. Mga gabay sa maayong panglawas. Atod kaninyo sa Lacto Puffy, ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Lacto Puffy, bring health into your home. Bring health into your home. Kung magdaghan ng bad bacteria sa kalawasan, musangput kinig mga balatian. Mahimong masumpo kining tanan, kaya niya na ang kasulbaran. Lacto Puffy, tinubdan sa good bacteria, umas na ilan nga probiotics, nga mo'y mupugong ug musumpo sa pagkuyanap sa daotang kagaw. Lactobacillus Food Supplement, Lacto Puffy, 100% natural, way gipiling edad. Tanan, mahimong moinom sa Lacto Puffy, aprobado sa Food and Drug Administration. Bring health into your home. Kung ikaw ay may hika, hyperacidity, ulcer, diarrhea, constipation, arthritis at hemorrhoids, ugaliin na ang pag-inom ng Lacto Puffy Health Supplement araw-araw. Ang probiotics drink na tutulong sa iyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lacto Puffy Health Supplement. Mabibili na po sa inyong mga suking botika. Tulungan ng inyong katawan na makaiwas sa singaw, tonsillitis, ubo, hyperacidity, dysmenorrhea, tagihawat, sakit ng ngipin, sore throat, lagnat, allergies, skin diseases, at sinusitis. Ugaling uminom ng Lacto Puffy Health Supplement araw-araw. Ang probiotic drinks na tutulong sa inyong katawan na makaiwas sa sakit 24/7. Bring health into your home. Uminom na ng Lacto Puffy Health Drink. Mabibili na ito sa inyong mga suking botika. Gabay sa maayong panglawas. Atod kaninyo sa Lacto Puffy, ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Kung maghisgot kitang kamunggay, sagad ato kining ipares sa pagkaon sama sa linatan nga manok. Matod pa, manok kinamunggayan. Apan, sayod ka ba nga ang kamunggay mas daghan og vitamin C kaysa oranges? Ug mas daghan og calcium kaysa gatas? Mas daghan og vitamin A kaysa carrots? Ug mas daghan og potassium kaysa saging? Ang kamunggay mubalanse sa imong blood sugar. Mao nga ang kamunggay gitawag og miracle tree. Mga gabay sa maayong panglawas. Atod kaninyo sa Lacto Puffy, ang numero 1 food supplement sa nasod. Ginama sa Lactobiotics Worldwide Corporation. Lacto Puffy, bring health into your home. Atong oras, alas 7:27. Bantay Balita. Karon sa detalye sa atong mga balita sa kauluhan. Bantay Balita ngayon, National News. GSIS migahin og 15.1 bilyones ka pesos nga tabang alang sa mga apektado sa linog didto sa Mindanao. Nigahin ang Government Service Insurance System kon GSIS og 15.1 bilyones ka pesos nga emergency assistance alang sa mga miyembro og pensyoner niini nga naapektuhan sa magnitude 7.8 nga linog didto sa Mindanao. Suma ni GSIS President ug General Manager Wick Veloso, andam usab sila nga paspasan ang pagproseso sa insurance claims sa mga ahensya nga napinsala sa linog. Lakip sa GSIS
emergency loan program ang kwalipikadong active members ingon man ang old age o disability pensioners nga nagpuyo og nagtrabaho sa mga lugar nga gideklarar nga state of calamity. Mahimo silang maka-avail og loan na hangtod 20,000 gikan 20,000 hangtod 40,000 depende kung adunay kasamtangang emergency loan. Diin adunay 6% nga interest kada tuig ug mabayran sud sa 36 ka buwan. Dawaton ang mga aplikasyon pinagi sa GSIS Touch mobile app hangtod Setyembre 7 ning tuiga. Bantay Balita. Alas 7:28. Mayong pagpaminaw, mayong pagtanaw. Jesse Lawrence Tiongco from Mandawi City. Kampo ni Rene Baterbonia nangayo og lookout order bato kang Coach Tab Baldwin. Ikatakdang mangayo ang kampo sa namatay nga Ateneo student athlete na si Rene Baterbonia og Immigration Lookout Bulletin Order kon Elbo gikan sa Department of Justice bato kang Coach Tab Baldwin. Tumong sa mong lakang nga momonitor ang bisan unsang posibleng pagbiyahe gawas sa nasod sa head coach sa Ateneo Men's Basketball Team samtang nagpadayon pa ang investigasyon kalabot sa insidente nga misangpot sa kamatayon ni Baterbonia. Matod sa kampo sa pamilya, ang maong hangyo kabahin sa ilang paningkamot aron masiguro nga magpabiling available ang tanan na posibleng maapil sa investigasyon samtang nagpadayon pa ang legal nga proseso. Bantay Balita. Alas 7:30 sa Kabuntagon. Mga payroll sa mga empleyado Senado, ipirmahan ni Senador Win Gatchalian. Gipirmahan na ni Senador Sherwin Gatchalian ang payroll check sa Land Bank of the Philippines alang sa pagpagawa sa sweldo ug mga benepisyo sa mga empleyado sa Senado. Suma ni Gatchalian, giila na siya sa mga financial institution isip authorized signatory sa Senado alang sa mga transaksyong pinansyal. Matod pa niya, bisan pa sa tensyon sa politika, nagpadayon gihapon ang trabaho sa Senado ug ang pagtuman niini sa mga obligasyon ngadto sa iyang mga kawani. Bantay Balita. Alas 7:31, isusin ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga ospital nga naigos linog didto sa Jansan. Personal nga gisusi ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang St. Elizabeth Hospital sa General Santos City aron tan-awon ang kadaot nga nahatag sa magnitude 7.8 ug nasuta ang kahimtang sa mga pasyente ug mga health worker. Gimanduan usab sa presidente ang mga ahensya sa gobyerno nga unahon ang structural assessment sa mga ospital ug uban pang posibilidad may labot sa pag-atiman sa kahimtang sa panlawas aron masiguro ang kaluwasan sa mga pasyente. Bantay Balita. Alas 7:32, Vice President Sara Duterte namahayag nga ang Senado dapat magtinabangay isip usa ka institusyon. Tambagan ni Vice President Sara Duterte ang mga senador, lakip ang mga giingong nakadetini ug nagtago sa mga mambabalaod nga maghisgot og magsabot aron masulbad ang isyu kabahin sa liderato sa Senado. Matod sa Vice Presidente, dili angay tan-awon ang Senado isip duha ka nagkasumpaki nga grupo kun dili usa ka institusyon nga kinahanglan mulihok uban ang panaghiusa taliwa sa nagkainit nga isyu. Apan gipatin-aw niya nga wa siya naghatag og legal nga opinion bahin sa aligasyon nga dunay duha ka paksyon sud sa Senado. Dugang sa Vice Presidente, mas mayong itugyan ang maong isyu ngadto sa Korte Suprema alang sa hustong pagsubay. Bantay Balita.
Alas 7:33, gibasura sa Korte Suprema ang petisyon bahin sa Senate Quorum. Gibasura sa Korte Suprema ang petisyon nga gisangat sa usa ka magtutudlo nga si Barry Tayam nga nagtinguha nga ideklarar nga balido ang quorum sa 12 ka senador atol sa sesyon sa Senado niadtong Hunyo 3. Suma sa Korte Suprema, gibasura ang petisyon tungod sa kakulangan sa legal standing o kaway igo nga legal nga basihanan aron makasangat sa maong kaso ang maong magtutudlo. Bantay Balita. Senador Kiko Pangilinan miduso og balaodnon alang sa dugang 15 bilyones ka pesos nga pondo para sa mga nabiktima sa linog. Misangat si Senador Francis Kiko Pangilinan og usa ka balaodnon nga nagtinguha og dugang 15 bilyones ka pesos nga pondo aron suportahan ang mga relief ug rehabilitation nga paningkamot sa mga lugar nga naapektuhan sa magnitude 7.8 nga linog. Namitay og didto sa kadagatan duol sa Sarangani Province, Mindanao. Suma sa Office of Civil Defense, kapin 500 milyones ka pesos nga kantidad sa kadaot sa infrastruktura ang natala sa Davao Region ug sa Suksargin. Matod ni Pangilinan, ang maong mga pundo mahimong dugang sa kasamtangang budget sa National Disaster Risk Reduction and Management Council aron matubag ang mga panginhanglan sa mga apektadong lugar dito sa Mindanao. Bantay Balita. Kapin sa 245 milyones ka pesos gikinhanglan aron matubag ang kadaot nunot sa linog. Moabot ngadto sa 245,819 ang gikinahanglan sa gobyerno aron matubag ang nahiaguman nga kadaot sa mga tunghaan sa managlahing dapit sa Mindanao nunot sa nahitabong kusog nga linog niadtong Hunyo 8. Sa maong kantidad mokabat sa 30 milyones 121,000 ang gikinahanglan alang sa clean up o clearing operations alang sa 100,022 ka mga apektadong tunghaan samtang 215 milyones ay 698,000 usab ang gibanabana nga gasto alang sa minor repair alang sa 4,398 ka mga nangaguba nga mga classroom. Hinumduman nga nitayog ang magnitude 7.8 nga linog sa Maasim, Sarangani niadtong Lunes. Atol mismo sa unang adlaw sa pagbukas sa klase sa nasod, dali usab nga gisuspenso human sa maong panghitabo. Alas 7:36, ambasador sa United Kingdom ni bisita dinhi sa Pilipinas. Nibisita sa Pilipinas si United Kingdom Ambassador Sarah Holton ug nakigtagbo kang Department of Labor and Employment kun DOLE Secretary Francis Tolentino aron hisgutan ang pagpalig-on sa labor, employment ug workforce development. Sa maong courtesy visit, ipalig-on sa Pilipinas ug United Kingdom ang ilang kooperasyon sa mga programa na makatabang sa pagpalambo sa trabaho ug pagpauswag sa kahimtang sa mga trabahante sa duha ka mga nasud. Bantay Balita. Presidente Bongbong Marcos ug DepEd Secretary Sani Angara na inspeksyon sa mga tunghaan sa Jansan nga naapektuhan sa linog. Gi-inspeksyon na nila ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug Department of Education kon DepEd Secretary Sani Angara ang mga tunghaan sa General Santos City nga naapektuhan sa miaging linog. Kauban ni Presidente Bongbong Marcos ug Angara ang uban pang mga cabinet secretary na sila si Department of Public Works and Highway kon DPWH Vince Dizon, Department of Social Welfare and Development DSWD Rex Gatchalian, Special Assistance to President Antonio Lagdamio Jr.
lakip sa nabisita sa presidente ug ang iyang mga gabinete ang Romana at Sharon Integrated School ug General Santos City National High School aron masusi ang kahimtang sa maong mga eskwelahan. Ikumusta usab ni Presidente Bongbong Marcos ang kahimtang sa mga magtutudlo ug uban pang mga personnel nga sa mga naapektuhan nga eskwelahan. Samtang gisugdan na usab karong adlaw sa Department of Education o DPWH ang ilang joint inspection sa mga school buildings ug uban pang mga pasilidad sa General Santos City o mga kasikbit nga lugar nga naapektuhan sa maong kalamidad aron masiguro ang kaluwasan sa mga tinun-an ug mga kawani sa maong eskwelahan. Bantay Balita. Gipamahayag ni Senador Win Gatchalian nga kinahanglan ang 2/3 vote o 16 ka senador aron mahatagad og conviction si Sara Duterte sa umaabot nga impeachment trial sa Senate Impeachment Court. Pagahimuon ang pre-trial conference karong Hunyo 18 samtang ang magsugod ang trial proper sa Hulyo 6. Bantay Balita. Pagkalumos mo hinungdan sa kamatayon ni Rene Baterbunya base sa kapulisan. Ikumpirmar sa kapulisan sa Aurora Province nga asphyxia by drowning o kakulangan sa oxygen tungod sa pagkalumos ang hinungdan sa kamatayon sa Ateneo athlete nga si Rene Baterbunya. Sumakang Aurora Police Provincial Chief Police Colonel Percival Pineda base kini sa resulta sa medical legal examination nga gihimo sa lawas sa biktima. Matod sa kapulisan, ang maong findings nagpalig-on sa unang investigasyon nga ang insidenteng nahitabo tungkol sa team building activity diin giingong naanod ang mga atleta tungod sa kusog kay nga sug sa dagat. Padayon pa ang investigasyon sa mga otoridad aron matino ang tibok detalye sa insidente o kung dunay posibleng foul play nga nakaingon sa maong trahedya. Bantay Balita. Alas 7:40, nagpadungog-dungog si Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngadto sa posibleng mga kritiko nga mosulti na usab nga AI generated ang iyang presensya sa mga litrato ug video sa iyang mga aktibidad. Kini human sa iyang personal nga pagbisita sa duha ka bag-ong natukod nga building sa San Francisco High School sa Quezon City. Kagahapon sa buntag, ibutyag sa Pangulo nga ang maong proyekto mao ebidensya kung unsa ka epektibo ang paggamit sa pundos gobyerno kung tarong ang implementasyon sa programa. Alas 7:41. Alang kang Vice Presidente Sara Duterte ang giingong kagubot og kakulangan sa klarong direksyon sa Pilipinas. Apil na ang mga issues liderato sa Senado. Nagpakita sa klase sa pamunuan nga naglingkod karon sa nasod. Matod sa Vice Presidente, ang kasamtangang kahimtang sa nasod naghulagway sa mas lawom nga problema sa liderato ug pagduma sa gobyerno. Ang iyang pamahayag subay sa nagpadayon nga diskusyon ug tensyon sa politika, lakip ang mga isyu sa Senate leadership ug uban pang national concerns. Alas 7:42, mao kato naglangkob sa ato ang mga balitang nasyonal sa atong pagbalik. Detalye sa mga balita sa gawa sa nasod, sa sports, sa showbiz ug sa kahimtang sa panahon. Ato sang paminawon kining pipila ka mga mahinungdanon. I'm Jim. So I've been a Lacto Coffee user ever since January 2022. It was during the time when Omicron variant was a bit rampant here in Cebu. So as you can all remember, natuling time na grabe nabukdan ko kung palit po paracetamol ang mga tao sa kada pharmacy. Isod na po palpangitang tambal. So I ended up deciding to try Lacto Coffee. And for the grace of God, narakarang yun akong pamati ang Lacto Coffee. In fact, sa una, sa magsipon ko, upo, ang ako yung priming imnon is ka ng mga
synthetic na medicines, pero karon di na kung take na I've been taking Lacto Papi every day. In a day makahurot ko og 90 ml tungod kay I will take Lacto Papi right after every breakfast, lunch, and dinner. So sa kadahuman ako kaon, take og 30 ml nga Lacto Papi most likely after an hour sa pagkaon para nindot ang digestion sa tiyan. So, one of the benefits ko na pa ng Lacto Papi is that mapafeel ko pirmi nga kung tiyan kalma. Wala na ko ka-remember nga kanang magkalibanga ko. Like sa una, kalibanga is like in a day, makalibang ko, let's say 5, 6. Grabe dyan akong sakit sa tiyan karon dili na. Kalmada akong tiyan nga. Muna ko yung mga ubosipon. Magi na kong pirmi nun. Kanina lang yun akong misaligan. Hopefully, this company will still be here in the long run like this. Dahil sa pabagubagong panahon, nauuso po ang trangkaso o flu ngayon. Pero kung malusog po ang inyong immune system na sinasabayan ninyo ng pag-inom ng Lacto Pafi Health Drink, hindi dapat katakutan ang sakit na ito. Dahil ang Lacto Pafi Health Supplement ay tumutulong na mapalakas ang inyong immune system upang kayo ay protektado 24 oras. Bring health into your home. Drink Lacto Pafi. Mabibili na po sa inyong mga suking butika. Gusto nyo bang lagi kayong alerto sa trabaho? Uminom na ng Lacto Pafi, ang probiotics drink na subok nang tutulong sa inyo upang lagi kayong alerto. All natural, no artificial coloring, preservative, and no additional sugar. Bring health into your home. Uminom na ng Lacto Pafi Health Drink. Mabibili na po sa inyong mga suking butika. Bring health into your home. Lacto Pafi Health Alert. Likayi ang bad breath. Usa sa mga hinungdan sa bad breath mo ang nahibiling food particles sa baba nga i-decompose sa mga bacteria nga mo'y hinungdan sa bad odor. Ang Lacto Pafi Health Drink dili mo produce og bisan unsang bad smelling substances tungod sa good bacteria nga anaan niini. Ang pag-inom og Lacto Pafi Health Drink makahatag og fresher breath, strong teeth, and gums. Inom og Lacto Pafi and bring health into your home. Bring health into your home. Alas 7:45. Bantay Balita. O karon sa detalles atong mga balita sa gawa sa nasod. Bantay Balita ngayon. World News. Spy drone sa United States gipahagsa sa Iran. Ang Iranian media ni pagawas og video nga nagpakita sa ilahang pagtarget og pagpabuto sa US MQ-9 Reaper drone sa habagatang bahin sa Iran. Matud pa sa maong report ang MQ-9 Reaper drone giigo kini sa IRGC Air Defense og nagbungkag tungod sa southern Iran. Ang maong drone nagkantidad og 34 milyones dolyares. Kini mo ikaduhang air asset sa United States nga napunggak sud sa duha ka adlaw human sa Apache helicopter nga nakantidad og 40 milyones dolyares. Bantay Balita. Alas 7:47. Bantay Balita ngayon. Agricultural News. Usa ka mag-uuma sa South Cotabato ang nagpatubo og Wagyu Braham crossbreed nga baka. Usa ka mahinungdanong kalampusan sa lokal nga industriya sa pagpamuhi og kahayupan. Tumong sa maong programang paghimo og dekalidad nga karne sa baka nga adunay kalidad sa Wagyu apan mas angay sa init og tropikal nga klima sa Pilipinas, pinaagi sa husto nga pamaagi sa pagkaon og pagpamuhi.
Gilauman nga makatabang kini sa pagpalambo sa lokal nga produksyon sa baka ug maghatag og mas taas nga kalidad sa karne alang sa merkado samtang nagpadayon ang pagsuporta sa mga mag-uuma ug livestock raiser sa nasud. Bantay Balita. Alas 7:48 arita sa ato ang special news karong buntaga. Nadiskubrihan ng usa ka talagsaon nga Rafflesia, usa sa pinakadako nga labing lisod makit-an nga namulak nga tanom sa kalibutan. Nakit-an kini sulod sa Alabay Carpansip Watershed Forest Reserve sa Kantilan. Ang maong buwak adunay diametro nga 49 cm ug nakit-an nga nagtubo sulod sa usa ka dasok ug gipanalipdan nga kalasangan. Samtang padayon pang giila sa mga eksperto ang insaktong species niini. I-aksyon na ang DNR aron masiguro nga mamonitor ang lugar aron mapanalipdan kining namiligro nga katingalahang tanom. Gideklarar ang Hunyo 16 adlawng Martes isip Muslim holiday agig obserbar sa Amun Jadid o Islamic New Year subay sa Presidential Decree number 1083. Takip sa mga probinsyang magsaulog sa maong holiday ang North Cotabato, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Basilan, Lanao del Sur, Lanao del Norte, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga del Norte ug Zamboanga del Sur. Ilauman usab nga musaulog sa holiday ang mga syudad sa Kidapawan, Takurong, Cotabato, Iligan, Marawi, Pagadian ug Zamboanga. Ang Amun Jadid nagtimaan sa pagsugod sa bag-ong tuig sa Islamic Lunar Calendar ug usa ka mahinungdanong okasyon alang sa komunidad sa mga Muslim nga kasagaran gisaulog pinagi sa pag-ampo ug uban pang mga relihiyosong kalihukan. Usa ka kanhi piloto sa Aeroplanos Canada ang gidakop tungod sa giingong pagpalupad sa gatusan ka mga flight nga way saktong lisensya sud sa dulan 17 ka tuig. Ang mga pulis sa Ontario niingon nga ilang gipasakaan og kaso ang kanhi kapitan sa Air Canada nga si Geoffrey Wall sa pagpanglimbong niini ug uban pang mga kaso human sa 4 ka bulan nga investigasyon. Ang Peel Regional Police ni butyag nga si Wall kinsa nagpangidaron og 59 anyos nigamit og malimbungon nga mga lisensya sa piloto sa pagpalupad sobra 900 ka mga domestic ug international flights gikan sa 2029 hangtod 2025. Gikan sa 2009 hangtod 2025. Giingon sa pulis nga nakakuha sila og ebidensya aron isugyot nga gilimbungan ni Wall ang Air Canada o mga otoridad sa civil aviation bahin sa iyang mga credential sa wa pa siya niretiro niadtong 2025. Samtang nagkupot si Wall og balido nga commercial nga lisensya sa piloto, wa siya lisensya sa piloto sa transportasyon sa eroplano. Ang labing taas nga level sa certification sa pilot nga gikinahanglan aron mahimong kapitan sa commercial nga eroplano didto sa Canada. Bantay Balita. Alas 7:51 arita sa showbiz. Bostoyo o uban pang mga influencer naguna sa pagtabang sa mga biktima sa linog dito sa Jinsan. Detalye atong paminahon ato ang showbiz patroller Grace Bakiro. Dennis Padilla nasubo sa petisyon ni Claudia nga usbon ang iyang apelyido. Niangkot si Dennis Padilla nga nasakitan siya sa gisangat nga petisyon sa iyang anak si Claudia Barreto sa korte aron usbon ang iyang apelyido gikan sa Valdivia ngadto sa Barreto. Ang Valdivia mao ang tinuod nga apelyido ni Dennis diin gisunod ang mga apelyido sa iyang mga anak nga silang Julia,
Claudia ug Leon sa kanhi asawa niya nga si Marjorie Barreto. Si Claudia gikasal na ni Basti Lorenzo niadtong Abril 8, 2025 ug kung paboran sa korte ang iyang petisyon, ang iyang pangalan mahimo na unya nga Claudia Isabel Barreto Lorenzo. Kahinumduman niadtong 2014 ni sang-at sab og susamang petisyon ang iyang anak nga si Julia Barreto. Apan paglabay sa usa ka tuig, nausab ang hunahuna ni Julia ug wala na niya gidayon ang iyang petisyon nga ilisan ang iyang apelyido. Sa laing bahin, human sa ilang 12 ka tuig nga kaminyoon, nihimo sa ilang renewal of vows silang Joshua Zamora ug sex bomb Jopay Pagia. Ang intimate ceremony gihimo sa Fernando Wood Gardens sa Tagaytay nitong Sabado, Hunyo 6, 2026. Ang malipayong okasyon gidokumento sa Nice Print Photography. O para sa mga fans ni Coco ug Julia, mo bisita sa Sugbo. Usa ang Sugbo nga bisitahon nilang Coco Martin ug Julia Montes alang sa ilang Grand Motorcade isip tipik sa promo sa ilang upcoming primetime series nga Sigabo. Wala pa hinuon sila gihatag nga pizza apan makauban nila silang Joey Marquez, Carmi Martin, Chanda Romero, JC De Vera, Richard Kwan ug ubang cast sa maong serye. Niadtong Sabado nihimo sab sila og Grand Motorcade sa Manila nga naglakip sa Quiapo, Divisoria, Blumentritt nga didagan og halos 7 ka oras. Og mo kana ato mga showbiz balita karong adlaw at ang iamas daghan pang showbiz news diri sa Bantay Balita ngayon. Ako ang inyong Bantay Showbiz Patroller, Grace Baquero, mayong buntag. Back to you, Ramsa. Bantay Balita. Daghang salamat, Gracia Baquero sa imuhang Showbiz News. Naghatod sa tong oras alas 7:54 sa Kabuntagon. Arita sa balita sa paugnat sa kusog. Gikastigo sa kanhi professional basketball player o karon social media personality nga si Mikey Reyes. Mas nailhan isip Tito Mikey, si Ateneo Blue Eagles head coach Tab Badwin. Iyang gibiradahan kay matod pa mao ni recruit mao'y nangita og mga player. Unya gisalig ngadto kaniya ang mga bata. Unya karon di na kuno muatubang. Matod pa nini walang kwenta mag-coach kung ganyan kuno ang klases pagkatao. Misunod kini sa pahayag ni Rovelyn Baterbunya, ang inahan sa namatay nga si Ateneo student player Rene Baterbunya, nga hangtod karon wala pa kunoy miduol o nakig-istorya kaniya si Coach Tab kabahin sa nahitabo sa trahedya. Samtang nunod sa maong balita, naa sa desisyon sa Ateneo de Manila University kung ilabang pahamtangan og silot ang head coach sa men's basketball team nga si Coach Tab Baldwin human sa pagkamatay sa mga player nga sila si Rene Baterbunya og Divine Adili. Kini ang pamahayag sa UAAP Executive Director Rebo Sagisag. Alas 7:56 mayong pagpaminaw, may pagtanaw. Sheila Simbra. Good morning, Boss Ras Muyet William. Karon sa kahimtang sa panahon, ugnaw kayong Metro Cebu Kabuntagon na kay gawan-uwan. Kanina mga igsoon na basang yuta ron. Pero ang buwan sa Mayo di ay karong tuiga mga igsoon mo ay ikaduhang pinakainit nga Mayo nga naitala sa tibuok kalibutan. Nasinati sa tibuok kalibutan ni adtong Mayo ning tuiga mga igsoon ang ikaduhang pinakainit nga Mayo nga na-record sa history.
Matud pa sa Copernicus Climate Change Service. Gingong hinungdan niini ang padayon nga climate change ug ang nag-umol nga El Nino nga makapataas sa average nga temperatura sa yuta ug dagat. Natala ang mas taas og 1.42 degrees sentigrado ang average global temperature sa miaging buwan kumpara sa kasagarang temperatura sa panahon sa ika-19 nga siglo sa wa pa ang industrialisasyon. Nakarecord usab og mas taas nga temperatura ang pipila ka bahin sa Pacific Ocean samtang nagpadayon ang transisyon ngadto sa El Nino conditions. Sa record, ang pinakainit nga Mayo nga natala sa tibuok kalibutan mao ang Mayo tuig 2024. Ang ato ang balita sa lakat sa panahon. Mahingpit nga nagtapos linyada sa atong mga balita din sa ato ang tulumanon Bantay Balita ngayon ining adlaw nga Huwebes pit sa 11 buwan sa Hunyo. Ang mga balita dalit kanato sa Lactobiotics Worldwide Corporation, ang tigama sa nabantog na kaayo nga Lactopafi ug ASI Laboratories Incorporated ang tigama sa nabantog ng produktong Inzoom. Atong pasalamatan atong partner station karong buntaga mga igsuunan 95.3 One Heart Radio ug ang kinatibuk ang pwersa sa Bantay Radio Cebu. Akong technical partner des atong Masters Control Kinon Sinisa. Atong mga balita hinikay sa atong Bantay Radio Newsroom pinaagi sa atong kauban Kabantay Fred Litihio. Pasalamatan nato Grace Bakero sa Showbiz News ug sa Police Report sa Bantay Alan Rosete. Atong pasalamat sa tibuok pwersas Bantay Radio Cebu pinanguluhan sa ato ang CEO Engineer Gigi Sanchez, hinabagan ni Attorney Miko Sabaliero. At ang imusunod ang programang Newsline ni Sir June Carillo. Ramsalang gihapon ni mga igsoon, manamilit pinagi sa pag-ingon. Kaya salamat sa inyong pagpaminaw, maing buntag ka natong tanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino.